man ang among dugi di ay. Bago magod po siya ng anak good. Si open ang mouth di. Dugi di. Tambala naman yung dogi. Sige dugi di. Open ang mouth di na. Kay di... Open ang mouth. Nagdaot. Sige open. Anahan. Open na. Open di. Ay lagi. Na. Open ba? Pilig ko lang. Ah, okay. Lock maguni ang teeth oh. Na open sa open. Ina, ah. Ina. Ako day. Ano kutsara ba? Ako day. I-shoot. Open sa? Ah. Ah, ay sabi. Pilig ka. Ah. More siya ipiga ariwa. Yan mo. Abri mo na ako rin ipa-shoot. Sige lagi. Open ang teeth gi. Ah, open gi. Sige lagi. Hindi ko. Ito nang murag kahoy. Ako itong murag ko. Ito ba? Ano? Ang tambala ni Ero kay nagdaot. Ano? Ino na magtambal. Dira food. Kung ano nga ba ni siya. Nga. Open gi, open. Nagamay lang gi, gamay lang. No. Tambal naman ni gi. Open sa gi. Wala ra ba ka ni kaon? Sige. Na. Open ba kay Aron ka makakaon, ha? Open gamay, ha? Open sige na, kali mo busot. Sige siya mo busot. It's a song lang. Ako. Igo siya ng tubig. Igo siya ng tubig. Kan ah. Okay. Yan na lagi ka. Nagdaot mga ni Ero ani mo na mo. Tambala. May si anak sa sila kubok anak niya. Sila kubok anak niya. Sayang ko. Pagkaon gi ha. Wala man ay didion inuhang ko di ka magkaon. Inuwa siya tubig. Painit niya siya. Oh, painit siya. Painit niya. Painit sa ka. Pero imong food isira kay kanon. Hindi ka sulod. Nakadala dito. Ito na sa sulod. Painit sa itog lang. Lantan mo. Kasi lantan. Lantan siya na. Abang kami. Subawan ka toy. Mag-umukot siya ng anak. Yes, yan. Nalayahan ko na. Nalayahan. Nalayahan ko siya. Ayun po ito. Lakaw na to eh. Lakaw na. Sana ka ano na to. Lakaw na to. Soda to. Ano? Kainit kayo din. Okay. So bye-bye. Ayan! Tambal. Na! Unsa naman ang luya gisahan. Ito. Higda mo niya. Sarap eh. Nagagatas mo ito ang ilo. Ang luya ito na nagbibiba. Luya na ito yung ano. Maasa. Buhay na.